Good morning, good morning, good morning po sa atin lahat mga kapatiran. Sa atin pong mga kapatiran dyan po sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao. Dyan po sa atin mga kapatiran, lalo na sa Luzon, sa Camarin, Manila, no? Diyan po sa Camarin Caloocan Church, no? Camarin Caloocan Church. Magandang umaga po sa atin diyan mga Pastor Saragosa, sa ating mga members diyan. Sa Visayas naman sa ating mga kapatiran, mayong aga po mga kauturan. Mayong aga kauturan sa Visayas, ating pong mga kapatiran po diyan. At saka sa Mindanao naman po sa ating mga pastors. Good morning. Mayong buntag, no? Mayong buntag ganatong tanan mga higala igsoon sa atin pong lahat na nakikinig dito po sa live sa ating biblical legal po. Sa di pa ta magasugod sa unahan mga kaigsunan sa atong programa sa biblical legal. Makinig po muna tayo ng religious song sa di pa ta magpadayon sa unahan. Makinig po muna tayo ng religious song.
Good afternoon po sa atin lahat mga kapatid, no? Mayong udto, no? Mayong udto kanatong tanan sa nagapaminaw sa maong live biblical legal ta mga kaigsoon, no? Good afternoon po, no? Magandang tanghali sa ating nanonood, no? Sa ako ang parinti diha si Jonel Bagyo, no? Mayong udto diha parinti, no? Mayong udto diha mo diha sa akong parinti nga nagatanaw. May ngudto diha. Mga kaigsunan, di na nato lang ngayon. Ang atong programa mga igsoon, biblical legal, mabasa sa Biblia o mabasa usab sa referensya, no? May sab sa ko ang kinakusgan ako diha ang igagaw tagsa, no? Si Ronilo Tabuco. May ngudto diha kuya, no? Sa kong igagaw tagsa nakatan-aw sa tuang live sa maong programa sa biblical legal, may ngudto si Ronilo Taboco sa kuang kinakusgan nga igagaw tagsa, no? Si Kuya Ronilo may buntag diha kuya. Unya sa padayon ta sa unahan sa mga igsoon, sa di pa ta magahisgot sa maong gitawag og biblical legal nga mong programa. Mao to siya igsoon ang atong gitawag og religious song, no? Ayaw lang gyud kabalaka, taliwala sa daghang mga pagsulay nga moabot sa tong kinabuhi apan ang Dios sa kanunay nagabantay kanato og nagahatag og proteksyon labi na ning atong panahon karon nga COVID-19 mga kaigsunan, no? Alang sa pag adto na sa unahan mga kaigsunan magasugod, magampo na ta mga higala igsoon aron mangayo ta og panalangin sa tuong buhi nga Dios nga tong programa inyong masabdan hinaot igsoon do na sad buy makutlo o makuha nga pagtulunan. Magampo na ta igsoon, ato lang iduko atong ulo. Among dalaygon ug silimbaho namo nga Dios, ikaw ang Ginoo mo nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ginoo daghang salamat sa imong gihatag si kilibuhi kusog sa mong gininhawa nga ikaw sa kanunay nagasustento ninig nagahatag. Ginoo panalangini ang nagapaminaw na ining mga programa. Hinaot Ginoo ikaw magahatag kanila sa mayong panglawas kabas ko kapis kay Ginoo panalangini sila ang nagapaminaw ni mga programa. Mayngon usab sa espirituhanong butang ilikay mo sila Ginoo sa katalagman sa kadaot sa maong mga sakit nga didangat nining kalibutan na sa mong ginapuy-an. Hinaot Ginoo ikaw magapatiwala kanamong tanan. Busa mo kini katugyan sa ngalan ni Kristo mo Ginoo manluluwas. Amen. Mayong udto mga kaigsunan, amniya na sab kita mga higala igsoon sa tong programa live biblical legal nga ang magadumala nining programa sa maong hisgutanan. Ang ato ang tema mga kaigsunan kung topic gitawag og ang sinugdanan sa pagbantay sa Domingo, no? Ang magadumala ni igsoon mga higala, mga kapatid, ang mudala sa mga topic o tema si Pastor John Riguya. Ang topic o topiko nato mga igsoon ninintak na sa kautuhon, no? I hope nga atong masabdan ihani masaysay pag-ayo unsa iyang punto ipasabot sa tua nga maong mensahe, no? Biblical legal. Unya ang tema mga igsoon, ang sinugdanan sa pagbantay sa Domingo, no? Ang sinugdanan sa pagbantay sa Domingo mao'y topic ninintak na sa kautuhon. Good afternoon po, no? Sa nakikinig o nanonood sa live, ating ibigay po atong ihatag ni Pastor Riguya ang panahon. Atong ihatag niya. Mayong udto mga minahal kong mga igsoon, kita na sabta. Kita na sabta mga minahal nga mga kaigsuonan sa nagpaminawan o sa nagtanaw sa atong live. Ingon nga aduna tay kitawag igsoon sugo sa Dios. Ang sugo igsoon sa Dios sumala pa sa atong tema karon sa sinugdanan, sa sinugdanan ngano gimugna ang adlawng Domingo. Diba? Mo ni pasabot igsoon unya kining adlawng Domingo nawala na ba kay atong isang adlaw ang atong gitopiko mao man ang balaod sa Dios nga ang adlawng Sabado nagapabilin igsoon ang adlawng Sabado sumala sa sugo sa Dios. Ang pangutana unsa ang sinugdanan sa pagbantay sa Domingo. Kanus nagsugod ang pagbantay igsoon sa Domingo ug nawala na baka ang adlaw Sabado. Kay pag humala ni nga tema igsoon
natay mga others nga ato pong tubagon sa mga pangutana about nini nga organisasyon. Atong basahon mga kaigsunan, unsa ang gipasabot sa Biblia, unsay gipasabot nga ang Sabado ang sugo sa Dios nawala ba? Atong basahon sa tupiko mga kaigsunan sa Mateo, atong basahon kon ang Sabado nawala na ba ingon nga sugo sa Dios. Kaysa sinugdanan kuno, di ba? Atong basahon. Sumala pa sa Mateo mga kaigsunan, namang gyud mo'y mga balaang kasulatan. Mateo 5 bersikulo 17 unsay giingon. Ayaw kamo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuman niini. Ato pa wala day bungkaga ang sugo sa Dios kay ang atong tupiko ni atong usang isang adlaw mao ang sugo sa Dios ang adlaw Sabado. 18 Kaysa pagkatinusultihan ko kamo, samtang magaluntad pa ang langit o ang yuta, walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang katulpok o usa ka, hantod ang tanan matuman. Ato pa mga kaigsunan, ang Dios nagsulat nga dili di ay mabungkag ang iyang mga pulong. Manaw na lang ang langit o ang yuta, apan ang akong mga pulong dili gayud mahanaw. O sa pag-ingon sa Lucas, ato na pong basahon o sa gingon igsoon sa Lucas 16 bersikulo 16 gatto 17, ang kasuguan ug ang mga propeta milungtad hantod sa pag-abot ni Juan. Ang maayong balita may tungod sa gingarian sa Dios ug ang matag usa ka tawo magasulod niini sa linugsanay. Ato pa ang kasuguan di ay hantod sa kang Juan, wa gyud di ay mawala. Sa 17, apan masayon pang mahanaw ang langit ug ang yuta, kaysa bawad ang kahulugan ang usa ka tulpok sa kasuguan. Muna mga kaigsunan nga ang sugo sa Dios gipamatudan sa balaang kasulatan wala mawala. Wala mawala. Busa ang nindot kayo mga kaigsunan, bisan pa sa atong kalendaryo, bisan pa sa atong kalendaryo, wala mawala ang Sunday o Saturday, hantod gihapon karon igsoon, wala na mawala. Gibuhat nga ang adlaw sa Dios sumala sa Job 3:6, ang mga ngalan gitawag igsoon kalendaryo. Kung naamoy MBB Bible ug mayong balita Biblia, inyong mabasa na igsoon nga ang pulong kalendaryo. Unya sa Ezekiel, ginganlan ang tanang mga adlaw igsoon, nganlan ang tanang mga adlaw. Pero dinita sa Hebreanon, say gisulti. Nagingon siya, Hebreanon 4 bersikulo 9, busa nagapabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tao sa Dios. Muni gitawag igsoon nga kapahulayan nga gitagana sa mga tao sa Dios, dili sa mga tao sa yawa. Muni gipasabot ang pangutana, Pastor, nganong duna may Domingo? Nganong Domingo naman? Atong mabasa sa Modern Home, Modern Home Library, atong mabasa igsoon. Unsay giingon? Kinsa ang unang nagsugo sa pagbantay sa Domingo? Si Constantino Gidako nagbalao di ay. Unsay balaod niya? Si Constantino the Great, nag-ingon siya, ang labing unang pagpaila sa pagbantay sa Domingo, ingon nga legal. Ingon nga legal. Nga katungdanan mao ang batakang balaod ni Constantino sa 321 AD.
Di ay mabasa na igsoon kaysa nag-order sa adlong Domingo. Onya nga nagasugo nga ang mga hukmanan, mga pulumumuyo sa kalunsuran o mga buhatan, kinahanglan magpahulay sa Domingo. Mabasa, balaod. Kinsay nagbalaod? Si Constantino the Great. Nga maoy nagpaunang balaod sa kanhing panahon igsoon nga ang Domingo kinahanglan maunay simbahon inay sa adlaw Sabado. Di ba? Ato pong mabasa igsoon sa Biblia sa Daniel City. Unsa may gisulti mga kaigsunan Daniel City versikulo 25. Atong basahon. Unsay gingon dire sa Biblia? 20 Daniel City 25 siya misulti sa dagkong mga pulong batok sa langdon, uyamot og mga paluya sa mga balaan, sa landong uyamot og siya magahula-hula sa pag-usab sa mga panahon. Og sa mga kasuguan, giusab gyud. Giusab og sila gihatag siyang kamot hangtod sa usa ka panahon og mga panahon sa katunga sa usa ka panahon. Ato pa prophecy igsoon sa Biblia nga ang balaod sa Dios giotros sa tao, inay ang Dios. Kaya nga naman, sumala pa ni Constantino, order nga kinahanglan ang adlong Domingo, simbahon igsoon, kay batakang balaod nga iyang ipakanaog ni adtong 321 AD. Muni gipasabot mga minahal kong igsoon, apan ang adlaw sa Dios unsay giingon, nganong do na may Domingo, atong basahon kinsa gihapon, libro libro atong basahon. Nganong gidomingo igsoon sumala pag-ingon dire, lagi ingon siya page 933 sa Katolikong Romano nga libro. Ang balaod sa simbahan nagpahinumdom sa nga magtutudlo sa ilang katungdanan sa pagsimba nga nahiyo sa isip katilingban sa matag Domingo. Ato paguba na. Di ba? Apan ang sugo sa Dios unsa man? Sugo na pud sa Dios nag-ingon igsoon. Bosa ang Ginoong Dios nagbando kaninyo sa pagtuman sa Sabado adlawng igpapahulay. Adlawng ipapahulay. Ato na pong mabasa sa sunod na po nag-ingon siya. Kini nagapasabot nga tinod ang pagsimba sa Dios adlawng ipapahulay wala mahibulag sa kaluwasan sa tao. Sumala din nga libro igsoon. Usa day ko no? Ang ipapahulay sa Dios wala mautro. Wala mautro kay kini nagapasabot nga ang tinod nga pagsimba sa Dios adlong ipapahulay wala mahimulag sa kaluwasan sa tao. Ato pa, koneksyon di ay mga kaigsunan sa kaluwasan ang adlaw Sabado. Di ba? Ato na pong basahon. Ang libro igsoon di kitawag kini og katetismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Katetismo, libro ni. Onya, napag yun, ako ipakita sa inyo Niya dire igsoon nga kini siya nga libro gitawag kini ni isa ni Pedro Calungsod. Nga nagpamutuod sa igsoon nga lahi ang adlaw Sabado kay dunay bag-ong balaod kinahanglan simbahon na ang Domingo. Apan mawala ang adlaw Sabado nga giingon nga igpapahulay nga Sabado nga iya sa Dios nagapasabot nga gilig-on nga wala nagapasabot nga ang kaluwasan igsoon ngadto sa tinuod nga pagsimba ngadto sa Dios nga adlaw igpapahulay nga maong Sabado. Di ba? Atong basahon na po sa Biblia na po sa Bagong Testamento ni Christ, ni Kristo, nga iyan ni James Manuel Yap. Pirmado mga kaigsunan,
Onya, usay gingon dire. Atong basahon usa poy nabatasan ni Kristo. Nagingon siya. Lucas 4:16 og biadto sa Nazaret nga gimatutuan kaniya og misulod sumala siyang batasan sud sa adlaw sa Sabado. Ang batasan ni Kristo mga minahal kung magtatanaw og tigpamilaw. Nga ang batasan ni Kristo matag adlaw Sabado misulod siya sa sinagoga. Ingon nga simbahan, iglesia, chapel ug unsa pa igsoon nga mga pinulungan. Og sa Hebreo, sinagoga. Og sa ato po dire, chapel, kapilya, iglesia, simbahan, ha? Mao na ang batasan mga minahal kong magtatanaw. Nga ang Dios wala gayod bawala nga nagkatudlo nga ang adlaw Sabado sumala pa nito nagapabilin di ay ang kapahulayan sa Dios. On sa gingon igsoon sa Hebranon ato pong basahon, ha? On sa gingon sa Hebrano na pod 4 bersikulo 4. Kaysa usa kadapit sa nagsulti may tungod sa kapito kaadlaw sa ikapito kaadlaw sa ingon niini nga paagi o sa kapito kaadlaw ang Dios mipahulay gikan sa iyang tanang mga pamuhat. Diba? Muli gitawag igsoon nga ang Dios nagahatag kanato og igpapahulay og adlaw Sabado para ang tao musunod sa iyang batakang balaod. O sa gingon sa Ezekiel, ato basahon mga kaigsunan. Ezekiel 20, versikulo 12, sumala pa sa Biblia gihapong Katoliko. Nagingon siya, labot ba gihatag kusab kanila ang adlaw mga Sabado? Sanay ko no? Labot ba gihatag kusab kanila ang akong mga Sabado aron mamatimaladon taliwala kanako og kanila aron masayod nga ako ang Ginoong nagasantos kanila. Usa gingon? Timaan nga ang iyang katawhan mao ang adlaw Sabado. Unsa mapoy timaan igsoon sa adlaw Domingo? Nagsunod ni Constantino nga usa ka tawo nga emperador sa Roma kanhing panahon mga kaigsuonan. Ato pa duha lang. Ang Dios adlaw Sabado. Ang iya sa Domingo iya ni Constantino. Ang pangutana kinsay mangluluwas na to. Diba? Ato na pong pasahon igsoon ang Juan 14 versikulo 6 ato nga basa mga kaigsuonan. O sa gingon Juan 14 versikulo 6 nga nagsulti siya. Si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa man gawas pinaagi kanako. Unsaon nato pag-adto sa langit igsoon kung mibiya ta sa sugo ni Kristo mga minahal kong igsoon kay moadto ta sa sugo ni Constantino pagsunod kay kuno ang isyo giwala na ang adlaw Sabado no. Wala mawala igsoon ang adlaw Sabado. Mabasa na sa inyong mga kalendaryo nga gitawag og sa Webster Dictionary Sunday, the first day of the week. Saturday, the seventh day of the week. Diba? Muna gipasabot igsoon nga si Kristo mao ang dalan, si Kristo na batasan sa pag-abto sa sinaguga, simbahan o iglesia matag adlaw Sabado. Muna gipasabot nga ang balaod ni Kristo mga kaigsunan gibilin para sundo nato. Pero sa kadaghanan sa mga katawhan gisunod ang balaod nga iya sa Dios. Balaod ni Constantino nga nagpabilin hantod karon nagkalain gaiyan igsoon mga pundok sa mga reliyon nga gitawag og Sunday school. Gawas igsoon sa Muslim kay Friday man lang ilaha. Di ba? O sa istorya patulo. O sa gingon, Friday school, Sabbath school, o Sunday school. Tulo lang. Pero
ang dako nga isyu mga kaigsunan, kini lamang baruganan sa Dios ang adlaw Sabado nga gibilin niya sa matag isa kanato. Wala niya gubah ang mao nga balaod. Ha? Atong basahon mga kaigsunan, Roma 3 bersikulo 3, kung giguba ba sa mga apostoles ang mga bala, ang maong sugo, ha? Atong basahon ang Roma, ha? Unsa gingon sa mga apostoles? Kay usahay igsoon mo ang katarungan, ha? Gibugkag na kuno sa mga apostoles. Atong basahon ang Roma 3 bersikulo 31. Atong basahon. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa maong pagtuo? Wala gayud. Hinuluag gipabalog nato ang kasuguan. Usa gingon sa mga apostoles? Ha? Usa gingon? Gibungkag ba nato ang kasuguan? Ha? Tungod sa maong pagtuo nga nagtuo ta kang Kristo, tungod kay nagtuo ta ni Kristo, giguba ba nila kuno? Usa tubag nila? Wala gayud. Hinuluag gipabalog nato ang kasuguan. Ha? Mao na mga minahal kung isundo na ko'y amigo nga usa ka ministro nga ang sugo kuno wala na. Ako sa gi-question. Kay ang sugo wala naman. Ang sugo nag-ingon man nga dili ka magpatay. Dili ka mangawat. Nagpasabot ba ay nga mopatay ka o mangawat. Wala naman sugo. Ang tubang awa man ko mangawat, di na katuman yung kasugo. Ha? Kay ang nakalapas igsoon sumala sa balaod sa atong barangay o kalunsuran igsoon nagtuman lang sa sugo sa Dios. Kay kung walay sugo ang atong lungsod o sa tibuok Pilipinas, naggaghan ang mga dautan sama pagpatay og tulis, bisan gani karon nga naay balaod gani ang atong gobyerno, daghan pay mga tulisan mupatay og mangawat mga maigsoon unsa nakaha kung ang wala nay sugo nga gisunod sa atong panggobyerno sa nasod sumala sa Biblia. Mao na ang mga minahal kong igsoon nga sila ang mga apostoles sumala pa sa buhat. Sumala pa sa buhat mga kaigsunan kung atong basahon. Ang mga apostoles, ilang nakita nga mipahulay sila pag-abot sa adlaw igpapahulay. Atong basahon. O sa gingon, sumala pa sa buhat 13 bersikulo 42, atong basahon. O sa pagpanggula ni Pablo o ni Bernabe ang mga tao, mihangyo kanila. Nag-ingon sa dire nga itudlo kuno Bernabe o mga tao hangyo kanila kining mga butanga igausab unta pagkusugilo ninyo sa sunod nga adlaw ipapahulay. Naglektor si Pablo o si Bernabe may tungod sa adlaw ipapahulay igsoon nga mao ang Sabado. Onya o sa pagkatapos sa tigong mga kaigsunan, nakita igsoon nga ang mga kaigsunan nakasabot sa gilektor ni San Pablo. Mao na usahay atong gibantayan nga nag-ingon pa sa 13 og unya si Pablo ug ang iyang mga kauban bigikan sa Patmos, kay sakay sa sakayan og bidunggo sila sa Perge sa kayutaan sa Pampilia og didto si Juan mibiya kanila og mi pauli sa Jerusalem apan sila mibaktas gikan sa Perge og miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia og sa pagkaadlaw nga ipapahulay sila misulod sa sinagoga og langlingkod. Sa ilang panaw pagmensahe mga kaigsunan, naabtan sila sa adlaw ipapahulay kung Sabado, misulod sila sa simbahan og nanglingkod. Ato mabatasan sa mga apostoles igsoon hangtod karon apan giguba sa mga balaod igsoon sa mga tao kay kuno wa na ang Sabado. Mali nga mga katarungan, mga minahal kong igsoon kay ang Sabado nagpabilin gani si San Pablo, si Bernabe ilang gitudlo matag adlaw ipapahulay sulod sa templo sa Jerusalem.
Mao na mga kaigsunan ko nga ang atong Bible study may tungod sa sugo sa Dios. Kay kung walay sugo sa Dios, guba ang atong nasod kay wala naman ang balaod pod sa panggobyerno. Muna nga usahay mga kaigsunan ang pangutana nganong minilyon man ang nagbantay sa adlong Domingo. Mga kaigsunan hunahunaa nga sa panahon ni Kristo gamay ray misunod, napulo na lang og duha misunod sa kang Kristo. Kung doon na manggali nagsunod og daghan, ang gisunod mga kaigsunan kaon lang. Di ba? Kay dito sa Templos Jerusalem ako lang gilektor nga unong ka klase. Daghan igsuon ang misupag sa grupo sa mga apostoles nga iyan ni Kristo, daghan ang misupag, daghan pod ang mikuyog sa iya sa tao nga panggobyerno. Mao na nakita igsuon nga gibutang na ang mga balaod sa Dios. Nga kung gusto ta nga tumanon ang balaod sa Dios, mga kaigsunan, kay siya ang mangluluwas. Atong gibasa sa Juan 14 bersikulo 6. Ako ang dalan, ako ang kamaturan o wala nay lain. Dili na to hunahunaon kay may panahon pa igsuon sa pagsusi. Mao na giingon sa Efeso 5 bersikulo 10, paninguhan ninyo ang pagsusi. Ang ato igsuon pagsusi kay dili pa panahon karon sa close provision, kundi panahon pa sa pagpangita sa kamaturan nga iya sa Dios. Ang pangutana, dili ba daghan man ang sabanista? Oh, daghan. Sumala pa sa certification nga among gipakita igsoon adunay 31 niadto pang 2001 o 2002. Ang pangutana, kining si Banista nga 31, asa may husto na ni. Diba? Ay nagtug-an gud og sugo igsoon. Nagbantay og sugo ang mga sabanista igsoon. O niya mga pastor, daghan kayong mga pastor po sabanista. Ang ako lang ika-advise ninyo mga kaigsunan, tan-awa ang registration kung membro ba ka o dili. Muna na ako advice ninyo. Kay ang sabanista, mga kaigsunan, sumala sa sulat ni Sister White. Atong basahon. Atong basahon, page 76, o sa gingon, mga minahal kong igsoon. Sulat ni Sister White, volume 4, page 76, nga nagsulti. Gilagda